Pipila ka mga Sugboanon ang mga mianhi kagahapon sa Sugbo ug nakipit senyor dinhi sa Sugbo. Sayo sa buntag pa lang daan, nagpunsisok na ang mga tao sa ruta sa Sinulog Grand Parade. Ang uban mo-tan-aw ug mo-cheer sa ilang mga paboritong contingents. Samtang ang uban nag-atang sa ilang mga idolong artista nga gikan sa mga dagkong TV networks dinhi sa nasod. Nahugyaw ang mga fans human misud sa Cebu City Sports Center ang float nga sakay sila si ang probinsyano actor Coco Martin, Bella Padilla ug Onyok. Bonggang miparada sab sa iyang Datu Lapu-Lapu attire ang kapamilya hunk nga si EJ Falcon kauban si Miss Earth Air 2012 Stephanie Stefanowitz isip Reyna Bulakna. Nakipit senior usab si Maja Salvador ug Bea Alonzo. Samtang daghang mga bagets ang misyagit sab human miagi ang float kasakay si Marlo Mortel. Wa sab magpauhahi si Mommy D sa pagkaway sa iyang mga fans ug sa mga Sugboanon ato sa parada. Niasab si Neil Coleta ug ang Your Face Sounds Familiar performer nga si Nyoy Volante. Ug niasab kagahapon si singer-composer Ogie Alcasid ug Francisco couple nga sila si Melay ug Jason. Nakipit senior usab si Richard Gutierrez ug ang anak ni ining si Baby Zion. Fresh na fresh from Argentina, nakipit senior usab si Solenn Heussaff, gani nagpost pa kini og video sa iyang experience sa street parade sa iyang Instagram.